Gawas sa face mask o face shield, ang uban adunay laing pamaagi pagproteher sa ilang kaugalingon gikan sa pagtakboy o pagtapot sa virus. Kini ang virus blocker nga isunob sama sa kwintas nga alang lang sa ubang mga tao makatabang. Ano ang report? Usa si Raquel Arce, Pangulo sa COVID Action Team sa Dakbayan sa Sugbo, ang kanunay mag-atubang sa mga tao nga ilang madakpan nga nakalapas sa ECQ protocol. Aron makarikay sa posibleng pagtakboy sa virus, nagsulob siya kanunay og face mask ug sunglasses. Apan gawas nini, gikwintas usab niya ang usa ka air purifier. Matud pa kini ang gigamit sa ubang mga opisyal sa gobyerno busa misuway usab siya. Medyo mahal ang air purifier nga iya gikwintas nga panguntra usab sa kagaw kay chargeable man kini. One time nakabantay ko, nakakita ko ani mauntang nagka-interest ko kay nigsulob si Gov Gwen, yun ani pink lang to iya, pink and white. Unya guloon sa man kita ko sa online na nagkuan ko dito mo tong nipalit sad ko. Kina gitawag nga virus blocker nga gibutang sa sama sa ID holder. Gani pipila sa iyang masakop nga mga frontliners migamit usab nini. As to assurance ko sa effectivity, di ko kahatag yun sa assurance. Pero ambot, psychological baka, pero murag, paminaw sa dato, murag, okay man sad. Kaya ako naamang ko allergic rhinitis, inana ka na inani ka ni mga pollens, dali ko makuan, pero murag okay man sa kong paminaw, sir Ana. Wapay pagpasabot ang mga batid sa medisina kabahin nini, apan alang sa mga migamit nini, kung makatabang kini aron paglikay sa virus, mao'y ilahang pamaagi aron makapawagtang usab sa ilang kahadlok. Kauban si Marlon Wilgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.